A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag na siya nagdahong ang kalikawa sa kalisod panabangi. Wow! Kalame! Oh no! Hey! To ara, another day, another video na sad life update sa mong kinabuhi diri sa Paksit sa kalibutan. Wow! Mao na gyud ipakita na nato atong pangmalakasang treadmill para sa atong balik kalindog program 2026. Maong giuna na lapod nako para dili na ta maglangay pa. Maong gisugdan na lapod nako og timbang sa akong cell para malaman og epektibo ba gyud ning kalakiha. 170. Ayay, murag pwede na ka mabaligya, yets! Oh no! Kanina remote guys ba? Kailangan ingato gyud ang pagrampa no aron swabe kayong bawas sa mga tambok sa mong bilbil ba. The moment of truth og epektibo ba gyud. What kind of sorcery is this? Sa mato no effective kaya nga atong treadmill. Pagkahuman sa atong pagkukunwari kunuhay nga walking no panabangi. Nangumpra na lang pud ko dayon kay nagkrib-krib na sa niya mong mga simod in tawon kay nakahuna-huna naman sa mi unsay mayo ipari sa niya mong giluto nga palapa. Hangak. May palagi wala mi kapalapa aning style kay bisan unsa na lang man niya mong huna-hunaon ihamal panabangi. So ipaila-ila tamo sa atong putahe ron no isa kining sa mga respetado masaligan o pinakagarantisado nga kapika sa atong honorable nga palapa. Mao kini ang pater. Wow! Mag-chicken pater taron kay medyo hapdos man og magkaring baka atong gamiton murag di pa kay sa bulsa in tawon kay kabalo naman gud mo medyo halang gyud buto na hunahon ang mga presyuhan sa mga baka diring napita panabangi. Oh no! Dili na kailangan pang i-explain ug unsa ni ka powerful nga combo ning pater ug palapa. Kumbaga mao gyud siya isa sa mga kriminal nga sudan kay makabungkag yun ni og dahit og labaw sa tanan makahurot ni og kwarta panabangi. Oh no! Kanang feeling ko nga isakripisyo ni mo imong last nga money para pamiliti para lang makahamal aning sudana. Ing ana gyud ni siya kadelikado nga sudan mao dili basta-basta oy. Mao bitong gitawag ng palapa og pater og riding in tandem kay makapaksil bilbil gyud. Wow! Sumoto muraragwa human na. Wait, there's more. Wa pa ta mahuman ba yet? It is far from over. Charoy, English. Paila-ila sa tamo sa atong ikaduha nga putahe. Di basta-basta pod ni. Lamig gyapon kayo na ipari sa palapa karang hinagtukob nimo makaingon sa kagkalame nga wadriwa didto ba? Wow! Karaan na po kayo nga putahe. Mao po niya mga ginabaligyan ni Tadang Surag nang kinahanglan siya nga magpanding para sa palit pusel. Naa na sa gana yung mga historiets. Pagdali na dira itugan na na. Di sa niya katagan. Magsumay ta, magsumay. Mao na yun ang resulta no. Anang dugay kita wakauli sa itong yutang na tauhan ba. Kay arang dughana naman kayo na ito ng gipang grab panabangi. Tara guys, ang secret weapon ato na ning gamiton para swabe jud kayo nga makaingon jud kag kalami gyud. Para gikan man is mga kanunuon, gipasa-pasa ba. Time sa, sige ka ingon na ng yutang na tauhan niya. Sagasa ray ka. Taga England, bloodline nilang King Arthur ba? Ah, kahilas na rin kay pagkadugong bugaw yets. Unsay dugong bugaw, dili bugaw akong dugoy. Ay, kabalo na ko. Verde! Naunsa naman ni balik ta sumay oy. Kaning resipihan ako matilawan niyong maulaw ang sumay sa tisa aning style. Murag maka-decide guro ang tighimog sumay sa tisa nga magluto na lang sila quick ug makatilaw sila aning sumay ni Yeyets. Unya kay kita kami may mga on, di man ibaligya no. Kamuto nang siyempre nahugas naman ta, kamuto lang nato, no? Ayay ka nga nung imo manang gikamot, mapanus na! Oh no! Muna ni siya guys. Daw ba yung kabalo ba mo putos? Master kani mo kuan lumpia ba eh. Ay lumpia. Oh, iki na. Sumay. Magiko na lang nato aron mailangan. Dili na ta maglangay kay murag medyo hapdos ang tiyan ni Yeyes so katukubo na kay ta. Dayon mintras gapaabot nga maluto atong sumay dira magandam na labota sa atong balig 25 pesos nga serving sa pater. Ah, haya-haya yes, bro kapila pa ng kasudanan ninyo ba? Ana, Paksit Bilbil. Dayon siyempre kailangan ng serving sa atong pater kanang mura ra po kaga-order sa tuwa nga pinabulkino ba. Wow. Kana bitong ma-feel gihapon nimo nga murag naata sa tuwa ay nagtukob nimo ba. Oh. Perfecto. Diba mura ra pud ming nakauli sa amua. Wow. Then kabalo na mo sa drill o ganahan po mo makatilaw og pater sama sa tuwa hala paghimo mo. Barato ra kay ang sikin sa Walmart unya easy ra kay himuon. Lantawa lang sa YouTube og feel ninyo nga way lami ang pater ni Yeyets. Naabot ra kita sa atong highlight no sa atong salida no. Mag-test drive na sa ta para malaman ang mga kailangan malaman dira og tinuod ba nga walay sagol binuang lami ba gyud. Maong sugdan na to sa pinakadakong hungit, bulingit. Oh no. Unsa man iyet, signal o gusto na countdown. Time sa hulat sa gamay kay nagpamati pa man na. Dugaya po kay makanan naman na, uy. Hala sige, ihape. Kanaong ganahan, 1, 2, 3. Kalame!
natay nalimtan. Kailangan ta magdali kay walay lami ug wala ang special weapon. Sumotong gadali-dali na lang ko palit og ko kay unsao na lang. Kay bisag unsao na kog balanse ang matrix matud pang brother mo nagdili man gyud kumpleto. Murag akong brain gasulsol man gyud og. Palit dito og kog bayan. Sumoto ara paspasa kayo. Sumoto igo-igo ra pod luto ng siumay payas kay para makasugo na taghamal. Kay ang mga customer ni Yeyes gipanggutom na mabad review niya ta lisod na. Timan iyets, ang tugpa, nakasalalay. Oh no! Kaingon pud sila lagi og table number 1 upat ka pater ug isa ka platter nga siumay ug 1.5 nga coke plus apili lang pud og isa ka bendihadong palapa. Oh no! Mura ra kaog palapa na sa highway sa Torno Yets. Das ist already this they gave us about receipt and they about teacher class or an email. Kirig-kirig Paksit Bilbil na sa kalami tagbawa na sa mga simod panabangi. Oh no! Tuara, mura grade 1, trapuhan ang simod. Dili na nato nalalison kay makita man na nimo sa mga custom ug lamian gali na matik Paksit Bilbil gyud na. Saba de ayets, gustong na ba na ipasanginlan nga ikaw ra ng grabig hamal dira, panabangi. Oh no! Oh, lami no. Kalame! Maura to oy gikapoy kog voice over. Kung asa man galing mo sa side sa kalibutan, always remember ampo gamping mo kanunay. Out. Wow, wow, wow! Wow! Uy, undang ng taon dira, oy, panabangi.